dapat kita nga buhi karon walaon nato ang mga hatred sa ato ang mga kasing-kasing kay ang atong kinabuhi dili nato mabalaan hangtod takan sa giingon gani ni pastor kaganina nga wala ta kabalo naglakaw lang ta napa jud ko idugang pastor nga naay dili jud mahadlok siya mosakay og eroplano karon ka nagtulog lang sila sa ilang balay dito manibagsak ang eroplano so namatay gihapon siya nga wa gani siya kasakay sa eroplano ana na nagtindog lang ka nahit-an ran ka diba ingon ana ang ato ang klase-klase ang ato ang kamatayon so sa karon dapat ang panagiusa labi na gyud sa pamilya mao gyud na ang pinaka-importante na kung naaman mo'y mga yuta, mga kabtangan, dili na siya dapat awayan, dapat sabutan kay lumalabay man lang takidiri kalibutan na. So sa buhi pata, ipakita nato labi na gyud kitang mga anak napatay mga ginikanan, ipakita nato ang gugma sa atong mga ginikanan kay kung mawala na sila ang atong guilt dili gyud na mawala kay ako agi gyud na ako kay okay lang to namatay ang akong amahan kay ang akong edad ato is 15 so wala pa kaayo dida sa akong bungog here comes nga pagkamatay sa ni Mama Sita hamtong na kaayo ko na anak ko sa 40 plus ang akong edad so sakit pa malandungon nga bisan gihatag na nako ang tanan pero naagyud gihapon nagpabilin ang guilt sa ako ang kasing-kasing kay tungod na ay gihangyo ang akong inahan